Ma! Ma! Ano ka ng kabayo? Atong kuan o? Pasit kanto doon na nanghulog na ni. Urat sa tuwa. Umsa di ka nang gapangurat man ka. Mansa man ang gikaon, ma? Pansit kanton, Chloe. Tuma na, ma. Mura na mong giluto nga, pansit kanton na, ma. Sus, kagamay, we. Laing pagkaon din, na. Oo man, itong panihapon, Chloe. Ay, halata. Kapit na rin ako nahurot. Wala mo na imo haklo. Nalingaw ko, kuan ba silpon kaon aning pasit kanton. Agoy, wala ka na ko nabindi. Kamara tong pagkaon, ma. Kapal ko gibinlan, uy. Samo kayo, sa mga kaunon, ani. Imuhan na niya. Busog na lagi ka, ani. Mo nagasilpon man ko, lingaw kung kaon aning pasit kanton. Gamay na lang. Kung wala na ba pasit kanton dito, wala na po'y bugas. Kaya wala ka palit yung papagbugas. Makani busog na lika, ani. Sama si mama, uy. Kamara ka gibilin. Sama tutug kaniwang, ani ba? Kamara pa yun kayo, wala lang pagkaon. Sus, uy. Sala dyan sa mga mamaligyag kuan ba, bugas ba kay wala nun may makaon kay mahal naman kayo. 60, 50, sus. Mahal ba? Sus, ako presidente, tag-gis na dyan na tanan ba? Oh my God! Wow! Hilom da, Chloe, oy. Si presidente, abot mag-presidente diya. Gusto ka mag-president? Oh, maoy, kung sagag panahon. Kinamay, magkaon ako eh. Kung mayroon po tigibilin niya. Ang ito kong kaniwang ani ba, bukog na rin ba ko daan, sa matay kabukog.